Itan? Tan? Morning, ma'am. Oy, Lorraine, dali na kay magsugod na ta. Asa man ang partner karon? Padulong pa man to, ma'am. Kasi kita, uy. May gani, uy, nakakita. Kadali lang, Lorraine, ha. Ako sa ning diyungkon. Lorraine? Yes, ma'am. Naabay may bagong classmate karon, transferring. Kasi pangalan niya, ma'am. Ang iyang name kay Jana. Jana? Puta na, no, tagasa. Ma'am, tagasa po na siya. Mo pa ko kabalo sa iyong record. Inya na nato may palanog na na siya. Patay na nilulog si Jana. Asa na? Uy, sirado man. Ay, tuwara. Nag-aasa man tayo ng partner ni mo sa sayong, Lorraine. Silingan ra nga mo, ma'am. Unsa may pangalan, ana? Iyang pangalan, ma'am, kay Ethan. Para di sila pangalan sa akong ex sa una. Pero buutan man ka, ana. Oo, ma'am, buutan. Katulong kung ex na ko na si Ethan sa una, cheater ka ayo. Pasaylo ako. Tanawa akong porma, nakatoksido. Gihiram biyan ako ni sa kong lolo. O sa forma na aka, pero sa pag-amping sa babae, never ka. Yun, nagail kong isa kay gayon. Para ampingan ti ka. Tama na, Ethan. Kapila na ti kagitaganong chance, pero imong gisayang akong pagsalig. Maong pamili jud mong lalaki na tarong, kanang isa ray bae. Good morning, ma'am. Hi, Jana. Good morning. Jana? Jana, lingkod sa... Jana, dara ka ha. Tanawan sa'yo nila, Lorraine. Lorraine, sugdi na yung sayaw. Ma'am, natulog man akong kauban. Ethan, mata na kay para manayaw na mo. Ma'am, natulog pa ko. Uy, naaba na yung matulog mo istorya. Natulog palagi ko, ma'am. Dong? Dong. Dong, Ethan. Yun, imo na yung kumbiyaan yun. Sayang atong memories. Imo kumbiyaan. Ethan? Ethan? Lorraine, ibagsak ti ka. Tungod ni mo, nabagsak ko.